Oh my God, kinahanglan gid siya lion, bukikion, kay tanawa, tungod kay nga tumba siya. Tanawa ninyo ni mga madi nagtago kinahanglan gid siya nga bukikion para nga makita nato sila mga madi. Kay dili lagi sila maklaro mga madi ko, dili mo sila duolon. To ana, kitindigahan dito sila ng mga madi. Wow, makakilig. Ladagan dito sila mo. Karapag kita. Magkuan gid ni ron tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo maglaro ng tago-taguan. Daghan kay mga madi Daghan kay bunga. Thank you Lord. Nana po tayo Anli Carvantos. Good morning manggid kay mga madi oy. Ay Ginoo ko. Grabe jud. Oh wow. Sa una daghan kay kog ma-harvest ato ba bisan pila ra to kapunuan. Kani mga madi grabe inana siya kadaghan so mag binukiki ay ta karon para mga kuha nato kay kabulong mga madi dili na siya. Kung dili dai ni mo siya kuhaon mga madi mo kuan siya kanang magahi na dili na siya perfect for makaon kagahi na so imo na lang gid na siyang kahinugon pagulangon para seedlings na sad. Wow, kalami ba gid ano mga madi. Daghan na jud kay siya mga madi kinahanglan bukitiun lagi gid siya mga madi kay gid siya makita kay nahagba man gud ni mga madi unsa man ang nahagba bisig mo yung nahagba natumba ba mga madi kana natumba mao na nga maglisod nako kay ako ra man diri mga madi wala man dayon nako itindog sayangan man pud ko nga ako ra ning panglampason mga madi so gipasagdan na lang nako ato na lang gid ng bukiki on mga madi. Kaya pa di ay nasa akong tilo ko hito na gid ko ano buyag bagid kaayo kuan kay mga madi kay kanang tambok jud kay ni diri nga area mga madi kay ako ning gi kuan ako ning gi butangan gyud og katong mga sinipilya bitaw mga madi ituyo gid na ako na unya ginalikayan nako ang pagsunog mga bandi para mga sagot mahimo na siyang natural fertilizer wala mga madi ginaawhag ta mo mga madi nga ayaw ninyo sunugan ang inyong mga ginuna kay mahimo gid na siyang natural fertilizer mga madi ako yes to organic gid ko mao na nga kuan good gid kay na sa atong health mga madi ang organic natagbaw jud ko sig dili diri sa ilalim mga madi oy ato pa tora wow tora kinahanglan bukikion gid bukikion pero kita ninyo na di ara tambok kay na sa mga madi uy naipatola mga madi diri dengan dapit pa uy naipatola namang gipatula diri mga madi pero napildi siya sa kuan pildi siya aning kaning Carvantos mong namatay siya inana din na siya mga madi na ay napildi na ay madaog abi ko man og kanirang mga dula ang kuan mga games ang naipildi daog apil day ang mga fruits mga madi ay mga gulay mga madi na apo di gihapoy pildi daog